Napanglangtawan ang kahuot sa dagan sa trapiko dinhi sa syudad sa Sugbo ugma tungod sa kasaulugan sa Independence Day. Usa ka dakong parade ang gikatakda nga himuon ugma nga salmutan sa gibana-banang 10,000 ka mga tawo. Gumikan niini ang Cebu City Traffic Operations and Management Office mupatuman og rerouting. Ang parade magsugod sa alas 4 sa hapon apan sugdan sa pagsirado ang pipila ka mga dalan nga apektado alas 2 sa hapon. Sirhan ang mga dan sa Escarrio paingon sa Provincial Capital, liko paingon sa Fuente Osmeña, subay sa Osmeña Boulevard ug ngadto sa Dan Colon. Ang mga jeep gikan sa Barangay Guadalupe nga padulong sa downtown area adto moagi sa Virama Avenue, samtang ang mga jeep gikan sa Barangay Lahog ug Apas kinahanglang moagi sa Gorordo Avenue, right turn sa F. Ramos Street, dayon sa Honquera Street, right turn paingon sa Santiago ug dayon ngadto na sa downtown area. Ang sitom ni pasalig nga ablihan dayon nila ang maong mga dalan kung makaagi na ang tanang delegasyon.